Title of my message this morning is very simple. Jesus's wine is better. Ang bino ni Jesus mas maayo pa. Jesus's wine is better. Bagampo na ta, dahil ko mo magalingkod para sa mensahe. Karon Heavenly Father, would you please bless the message today? Would you fill me with your Spirit? Would you empower me, God, as I preach your word? Please, God, help me to give our people what they need. Challenge our hearts. Help us, Lord, to choose Christ over everything else. Please, dear God, bless the message, bless the preaching. Help us, God. We need you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Sa sugilanon nga atong gibasa karon, nakit-an na to ang unang milagro nga gihimo ni Kristo. Nag-study ko kabayan nini nga sugilanon, nini nga story, nini nga milagro sa miaging Domingo sa akong mensahe. Si Jesus ug iyang mga disipulo na dito sa usa ka kasal. Og naghiskod ko sa last week pero maghiskod ko pag-usab aron walay tawo malibog. Kinahanglan ta makasabot diha sa culture sa Israel sa panahon sa Biblia, ang bino mao ang ilang favorite comfort drink. It was sweet, not alcoholic. Siyempre, sila kabalo unsaon paghimo sa bino nga makahubog. Pero sa Biblia, ang pulong bino nagpasabot duga sa ubas. It does not mean alak sama sa atong panahon karon. Kung ikaw mo sulti, if Pastor Mike said, palito na ko ang bino, uy, sama na. Magduda mo kay para nato karon ang wine, ang bino kanunay may alak, kanunay makahubog. Kanadili ang situation sa panahon sa Biblia. O kung naay tao nga nagatuo nga si Kristo ang anak sa Dios nga walay sala, naghimo sa makahubog nga bino og nihatag sa tao sa kasal aron sila mahubog. Kung naay tao mo to niana, siya usa ka butol. O kung ikaw mo to niya na ayaw pagsulti ni bisang kinsa aron dalit ta mahibalo nga ikaw pod usa ka butol. Okay? It is, I'm not gonna I could prove, well, let me show you one thing. Go to Lamentations chapter 2. Let's look at the culture diha sa panahon sa Bible diha sa nation of Israel. Lamentations chapter 2. Diha sa Lamentations, si Jeremiah naghilak sa English, sa Bisaya, pagbangutan is hilak pag-ayo. Grabe kayo ang kasubo o paghilak tungod sa destruction, sa kalaglagan sa syudad sa Jerusalem o ang kamatayon sa daghang taong pag-anto sa mga taong namatay, walay pagkaon, they're starving to death. O grabe kayo, pero tanaw ang culture. Lamentations chapter 2 and verse 11. Kunana, say amen. Mine eyes do fail with tears, my bowels are troubled, my liver is poured upon the earth. He's using very graphic language. Kabayan sa iyang kaguol. For the destruction of the daughter of my people. Look at the next phrase. Because the children and the sucklings swoon in the streets of the city. Bisaya, ang akong mga mata nahalap tungod sa mga luha. Ang akong kahiladman gisamok. Ang akong atay gibubo nganha sa yuta. Tungod sa kadaot sa babaeng anak sa akong katawhan. So nagpasabot siya sa kalalom sa iyang kaguol. Sa kalalom sa kadako sa iyang kagubot. Asamanta. Tungod sa kadaot sa babaeng anak sa akong katawhan. Tungod kay ang mga bata og mga masuso gipangkuyapan diha sa kadalanan sa syudad. So si Jeremiah nakakita ang mga kaaway nagpatay sa daghan, nagkawa sa tanan, walay pagkaon. Ang mga tao himalatyon, kayo gamay kayo ang pagkaon, ug bisan gamay nga bata, ang mga masuso. Unsa bang masuso? Sama ni Timmy, di ba? Nagkaon pa og gatas gikan sa mama. Mga masuso nakuyapan na kay walay pagkaon. Walay pagkaon. Ug unsa ba ang ilang gisulti kini nga gamay nga bata? Unsa ba ilang gisulti sa ilang mama? Verse 12. They say to their mothers. So clearly that's not the very small children, but the ones that are a little bigger. They say to their mothers, "Where is corn and wine?" When they swooned as the wounded in the streets of the city, when their soul was poured out into their mother's bosom.
Sila nagiingon nga to sa ilang mga inahan, hain ang lugas ug bino. Sa diha nga sila gipangkuyapan ingon sa mga nasamdan diha sa kadalanan sa syudad. Sa diha nga ang ilang kalag gibubo nga to sa sabakan sa ilang mga inahan. Unsay gisulti nining gamay nga bata? Mama, asa ang corn kanang gamiton sa paghimo og bread? Corn ug wine. Pagkaon ug ilang favorite drink. Now, unsay kinikanan mailhan nimo nga mohatag og tanduay sa imong masuso nga bata? No, you give your small children maybe juice, di ba? Maybe what do our kids drink? The lubi? Unsay tawag niya na? The cocoa juice? Buko juice, di ba? Dili ka mo hatag og alak sa imong gamay nga bata. Pero diri nagamit ang pulong bino. Sa ilang culture, ang bino maong tamis nga drink nga gihatag nato sa bata nga gamay. That's not alcoholic. Dili limnon na. So just for cultural understanding, it's a comfort food. It is not alcohol. They did have alcohol. They knew how to make alcohol. Usahay ang bino, makahubog. But most of the time, that was not their culture. Ang daotang tao lang sa culture, ang ganahan niya na diha sa nasod sa Israel. Just for clarity. So when Jesus made water into wine, ayaw pagtulong ang tao magpakaulaw nimo. Si Jesus po naghimo. I heard about it. Nakadoon ko kabayan sa pari. Diri sa Pilipinas, ang tao nagsaway niya, nag-inom siya. Og siya nagsulti. Si Kristo naghatag og ilimnon sa daghan. So mas maot na kaysa ako lang nag-inom. Nagsaway siya ni Jesus. Buang yun ka na. Si Jesus wala may hatag og alak ni bisang kinsa. Okay. Just to make that clear, that is what I believe. That is what the Bible teaches. Kana gyud klaro sa Biblia. Ayaw kalibog kung tao, oy, si Kristo naghimog bino gikan sa tubig. O, duga sa ubas. Pero dili makahubog. Okay. Balik na ta sa story. Sa rason nga wala na to nahibalo diha sa kasal, nahutan na sila og bino. Nakinahanglan ta makasabot. Makaulag yun na. Maka-imagine ka. Mag-invite ka sa daghang guests. Dahil mahuro na ang pinaka-importanteng beverage. Okay, kami ni Ma'am Ruth. Ikaduha, nagsulay mi sa bagong restaurant dito sa Video Bank. Lami ang pagkaon. Buta ng mga waiters. Pero naay problema sa ilang administration. Kami na lang, first time, kami na lang. 30 minutes, 40 minutes. Walay laing tao sa restaurant. Unsa yung buhaton dito? I think they had to go out and chase the chicken. Nag-ihaw sa chicken sa arong malutoon. Sa second time, I told Ruth, I said, we'll give them another chance. They're still new. Magbana-bana sa ilang managing. I'll give them a second chance. Naghulap may 15, 20 minutes na. Diba? I'm hungry. Naghulap mi, ang waiter nagduol na. Sorry kayo, ma'am. Nahutan mi og rice. Now, please explain to me how a Filipino restaurant runs out of rice. I don't know how that's possible. Nahutan mi og rice. I said, what? Oh, naidako nga grupo nag-una ni Mino. Nahutan mi. Basing 20 minutes pa na rice. Okay naman. I said, wala ko'y choice. Nag-order na. Naghula, if I leave, asa ka mo ato? Wala ko'y choice. They may have struck out with Pastor Mike. It'll be a long time before I go back. But can you imagine? I mean, can you imagine ka sa yung kaulaw? I'm sure na ipakiglalis. Ikaw mo sultin lang. Ikaw na lang. Di ba? Ang Filipino restaurant nga walay rice. Unsa na? Pero kanang situation sa kasal, nahutan ni sa bino. Kinsang nag-atiman niya na. Nagbasol-basol, di ba? Si Mary nagduol ni Jesus. Nahuro na ang ilang bino. And I'm not gonna go through the whole story. Pero kamo makabasa sa story unya sa balay kung ganahan kamo kita sa tibok story. Pero si Jesus naghimo sa usa ka milagro, yang unang milagro og mihimo og bino gikan sa tubig dito, nakuha gikan sa tabay, nagbutang og sa sudlanan siya naghimo niya nga bino.
But today, dili ko mag-focus sa tibok story, dili po ko mag-focus sa milagro, ganahan ko mag-focus sa bino mismo para sa simple nga panaglitan. Go with me to John chapter 2 and verse 9. John chapter 2 and verse number 9. John chapter 2 and verse number 9. Kung nasa, amen? When the ruler of the feast had tasted the water that was made wine, and knew not whence it was, but the servants which drew the water knew. The governor of the feast called the bridegroom. Dayon nagsumpay ta sa verse 10. Let me read it the same. Sa diha, ngang tagdumala sa kumbira, mitilaw na sa tubig nga gihimong bino, o wala na sayo diin kinigikan. Apan ang mga sulugoon nga mikabo sa tubig na sayod, ang gobernador sa kumbira, that's the same word as ruler and governor. Oh, they did use two different words. Ang gobernador sa kumbira, may patawag sa bana sa babaeng gikasal. Now, let's stop a minute. Ako magprangka, wala ko'y sure unsay pasabot sa ruler of the feast, governor of the feast, unsa man na, basin siya sa masos ka caterer, or basin siya nag-organize lang sa pagsilbi, wala ko'y sure. Kay wala siya kabalo sa gikan ng bino, murag wala siya nagpalit sa mga, so I'm not sure what his role was, but kini nga tawa kabalo nga si Jesus naghimo niya ng bino. Verse 10. And saith unto him, so siya nagsulti nga to sa groom. What's that? Pamanhunon? Pamanhunon? A groom? Right? That's what it says, right? The bridegroom, yes. And saith unto him, every man at the beginning doth set forth good wine, and when men have well drunk, then that which is worse. But thou hast kept the good wine until now. Apan ikaw mitipig sa maayong bino hangtod karon. Wala siya nahibalo nga ang bino naggikan ni Jesus. Nahibulo lang siya nga kana nga bino mas maayo pa kay niya nang iyang giinom ganiya. Nagtilaw na siya, mas tamis ni. Kasagaran ang uban mo hatag sa pinakamayo una, dayon later kung mahuro na ang maayo mo gamit kana nga gigamit diri minus dali kayo maayo ang quality. Pero natingala siya nagsulti nga to sa pamanhunon wakto. Ikaw nagtipig sa pinakamaayo hangtod sa katapusan. Dili man good. Kana nga sa katapusan nagikan ni Jesus. In the message this morning, I want to preach a very simple message. It is not doctrine, it's just an illustration. Karong buntag, kini man akong mensahe, ang bino ni Jesus. Ang katami sa kinabuhi nga magikan ni Jesus. Kanunay, mas maayo pa kaysa bino nining kalibutana. You listen to me this morning. I just want to remind us samtang padulong ta sa bagong tuig as we're heading into the new year, and ang tanan kalingawang nga mahitabo diri sa dapitan daghang kahudjakaw, kabuang ug lingaw-lingaw, paghubog-hubog ug videoke ug tanan lain. Kala ko mutino ko musulti karong buntag. Bisan unsa nga nabatunan nining dawtang kalibutana, ang ikahatag ni Jesus kanimo mas mayo pa. Mas mayo pa. Miaging Friday. By the way, ampo para sa atong jeepney. Daghang problema sa atong jeepney. Balik-balik. Karong buntag, wala nagandor pag-usap. Friday sa buntag. No, last Monday, nadawat ang jeepney. Wakoy time mag-atiman niyana. Kay na activity. Wednesday, niato ko sa shop ni Ray arong mga og home service. Kay dili siya mag-under sa Lunes. Wednesday, niabot ko dito. Siya, ang tao dito nagyon ako. Sorry kayo, nahubog ang tanang mechanic ko. Wala pa'y Pasko! Saan ni? Dahil yung Friday sa buntag, niyato ko dito, arong magpaayo sa jeepney, arong mangayo og tabang. Nalipay gayud ko nga niyato ko Friday sa buntag, kay first time nakakita ko ni ini. Human sa Pasko. Na ako dito, sayo sa buntag, 7:30 kapin, basin alas 8, nalimot ko. Naghula ko ni Ray, kaya naligo pa siya. Naghula ko nga siya mugawa sa balay. Samtang naghula, nagbantay lang ko samtang ang mga trabahante niya buhat.
ug naay usa ka butang nga klaro mang nakit-an diha sa matag nawong. Dako gyud ang ilang kalingawan sa Pasko. Pero ang Pasko humana na. Ug ilang kalingawan humana pod. Ang uban ay pula sa mata. Hinay-hinay sila naglihok. Silang tanan nagmugot kaayo. Kaya ang tanan nilang kalipay, what na? Hangover gayod. Luya sila. Walay tawagan mo tabang nako. Sila nagtinanaway sa usag-usag, naglawang lain mo tabang nako. Why tawagan mo tabang nako? Finally, si Rape man ang nagsuot. Ikaw mo kuyog niya. Dili sila ka na maglihok. Nagligor. Guol kayo. Oh, dako gyud ilang kalingawan sa Pasko. Maghubog-hubog, magvidyoke, maglingaw-lingaw, nawala ko sa kong outline, nalimot ko. Magsayaw-sayaw, maglingkod, mangibog sa mga babae, nga mulabay, daghang lingaw-lingaw. O kana manggod, ang bino nining kalibutana. Kana lang ang katamis nga kining kalibutan makahatag kanimo. Kana man ang tawgon sa kalibutan nga kalipay. Ano man ikaw mag-inom? Kay kana lang akong kalipay nining kinabuhiha. Pagkapait sa imong kinabuhi. And this morning, I just want to say, Jesus wine is so much better. Ang bino ni Jesus mas tanis gayon sa tanan kalingawan ni kalibutana. Kana nga klase sa kalipay nga maangkon nimo diri sa kalibutan, temporaryo kaayo. Friday morning silang tanan naglaom nga dili kinahanglan magtrabaho. Kasukahon, maluya. Temporaryo kayo. Sa pipila ka oras, sa Pasko, nalimot sila sa kaguol o kapait sa ilang kinabuhi. O naglingaw-lingaw, uban sa lain tao nga samat nila. Miserable. Can I say to you today, kana lang ang bino nga ikahatag kanimo niining kalibutana? Kana lang ang katamis sa kinabuhi nga magikan sa daotang kalibutan nga nagpalibot nato? And I just want to say today, Jesus wine is so much better. Ang bino ni Jesus mas lami kaayo kaysa bisan unsa nga maangkon nimo diri sa kalibutan. Listen me very carefully. Wala ko nag-angkon karumbunta nga ang bino sa kalibutan walay katamis. Namang good. Naay kalipay, naay kalingawan diya sa sala. Bisan ang Biblia nagyon niya na. Hebrews 11, look at it with me. Hebrews 11:25. Wala ko nagsulti nga walay kalingawan diya sa sala. Wala ko nagyon nga walay temporaryo nga kalipay. I'm just saying, Jesus wine is better. Ang bino ni Jesus mas maayo pa. Hebrews chapter 11 verse 25. Hebrews chapter 11 verse 25. Kung nasa amen. Kini nakastori kabayan ni Moses, choosing rather to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of sin for a season. Nga nagapili hinuon sa pag-antos o kasakit uban sa katawhan sa Diyos kaysa pagpahimulo sa mga kalipay sa sala sa usa ka panahon. Kadyat lang. Naay kalingawan. Pwede tawagon kalipay. Pero temporaryo lang. And I just want to remind our church this morning, what Jesus has is so much better than anything you can get in the world. Kana nga maangkon nimo diha ni Jesus, mas tamis manggod kaysa bisan unsa nga ikahatag sa kalibutan nga ngadto kanimo. Wala ko naging karumbunta nga walay kahimuot diha sa sala nining kalibutana.
Wala ko nagsulti nga walay katamis diha sa ilang bino. Nagpahayag lang ko karon ang bino ni Jesus mas maayo pa kaysa ilaha. We sing the song, I'd rather have Jesus, mas piliun ako si Jesus lamang kaysa tanang bathanbis sa kalibutan. Mas piliun ako si Jesus. Nagplano ko nga lain-laing punto, pero ang Diyos nagtugo usa lang. I could give you, makahatag ko ninyo sa daghang rason nga mas nindo, mas mayong bino ni Jesus. Nay daghang rason, pero karon ay usa lang. Usa lang ga punto, karong buntag. I'd like to say this morning, mas mayong bino ni Jesus, kaya ang iha walay pagmahay. Ang bino ni Jesus, ang katamis, ang kalingawan, ang galipay nga magikan ni Jesus, walay pagmahay. Turn to Proverbs chapter 10 and verse 12. Proverbs chapter 10 and verse 12. Proverbs chapter 10 and verse 12. I just want to say this morning, we don't need what the world has because we have Jesus. Dali ta kinahanglan sa nabatonan sa kalibutan kay natay Jesus. Og paigo siya. Proverbs chapter 10 verse 12. Kung nana say amen? The blessing of the Lord, it maketh rich. And look at this next phrase. And he addeth no sorrow with it. Ang panalangin sa Ginoo kini nagapahimo nga adunahan ug siya wala nagadugang og kaguol uban niini. Let me tell you something this morning. Ang yawa dili makasulti niya na. O makasulti para bakakon siya. Ang yawa na daghang kalingawan nga ikahatag kanimo. Are you listening to me now this morning? Are you listening? Are you listening? Young people, are you listening? Ang yawa na daghang kalingawan nga ikahatag nimo. Daghang gayud. Pero siya makanunayon mo dugang og kaguol uban ni ana. Ang tanang bino, ang tanan katamis nga iya nining kalibutana, kanunay na kapaitan sa katapusan. Idugang ang kaguol human sa kalingawan. But when God blesses you, He doesn't add side effects. So, sama kung nakay kasakit, mag-inom ka og tambal, usahang tambal na ay side effects. Mutabang sa imong blood pressure, pero mag-apektar sa imong hunahuna. Diba? Side effects. You know the great thing about God's pleasures? No side effects. Ang kalibutan, dali makasulti niya na. Are you listening to me this morning, young people? You children, you listen to me? Naidaghang tao, maglingaw-lingaw, karong New Year's. Huwag ka maghuno-huno, wow! Are you listening to me, young people? Kung dako nako, makapil ko sa videoke. Wow, kung mas dako-dako ko, basin sila mo to. Ako magsulera, gamay nga Tanduay, gamay nga San Miguel. You listen to me, mas mayong bino ni Jesus. Mas mayong katamis, kalipay, o kalingawan, nga magikan sa pagsunod ni Jesus. You can have what the world has. Magkaangkong ka sa tanan kalingawan, nining kalibutana. Ako, kananra ni Jesus. Mas mayo ang iyang bino. Ang yawa makahatag nimo og sigarilyo. Oh my, lingaw-lingaw diya ni ana. Kung walay lingaw-lingaw kinsa maghimo ni ana. Well, I don't understand cigarettes. I really don't. Nagadungog ko nga himo nimo nga mag-feel nga kolma. I don't know. Wala gyud ko na sigarilyo. Ang yawa makahatag kanimo sa sigarilyo. Pero unsa ba imong buhaton kung ang doctor mosulti na kay cancer? Ang yawa kanunay mo dugang sa kaguo sa iyang kalingawan. Are you listening? I'm telling you this morning,
ang bino ni Jesus walay pagmahay. Walay pagmahay. Ang yawa makahatag kanimo sa Tanduay, Red Horse, San Miguel, Colt 45, Kulafo. Makalingaw-lingaw ra ka. Pero unsa ba imong buhaton kung imong kaminyoon mabungkag na? Unsa imong buhaton kung imong kaugalingong mga anak magdumot na kanimo tungod ikaw usa lang ka palahubog? Nagsalikway sa imong responsibilidad nga amahan. Sa imong buhaton kung mapriso na ka tungod nagsulay ka og lugos sa babay tungod nahubog ka. Kablo ka nga tinod niya na, tinod ka na? Na yung mga kaso sa rape dito sa jail, sa matag panahon, nahubog ang tao. Wala'y tao mag-ingana kung wala siya gi-control sa yawa, sa ilim nun. Alcohol is a devil that controls you. Ikaw mabutang sa ilim nun sa sulod o ka na mag-control at na kanimo at mabuwang ka. Unsay mong buhaton kung mupatay ka sa tao tungod nag-drive ka sa motor samtang nahubog ka. Oh, lingaw-lingaw, ang kalibutan magbinuwang na to. Kamo nga mga Baptist stricto kayo, bawalang tanan. Oh, pero di yun kung mapriso tungod na drunk driving accident. Dali gayud ka makita si Pastor Mike na nagapil sa drunken fight dito sa landing site ay tao na nahubog ko wa ko kabulon sa akong ibuha basta lang dali ka mag-inom kana dali mahitabo kanimo. Hello. Gikapoy ko sa mga tao, wala ko kabulon sa akong gibuha. Ikaw man ang nagbutang sa ilim nun sa imong bakbak. Sa akong nakita, gyud ko nakakita sa barkada nga nagpugos nimo nag-inom. Nag-offer lang, ikaw ang nagdawa. Ako'y planong mahubog. Nako'y simple nga plano para nimo. Nindo ang strategy. Kung di ka ganan mahubog, ayaw pag-inom sa unang shot. Wag gyud ko nahubog, kay wag gyud ko nagsulay sa first shot. Wag ko kabalo sa lasa sa Tanduay. Red Horse lang ako. Wala, joke lang, joke. Wag yun ko nagsulay sa Red Horse. Wala yun ko nagsulay sa unsay tawag Kulafo. Nagaduong ko nga walay lame. Nagatuo ko ni Ana. Have you ever noticed baho kayo nga limnon? Walay tao ganahan sa lasa sa limnon sa first time. Wala. Kinahang mag-develop sa tinguha para ni Ana. Walay batanon magkuha sa Tanduay. Uy, lami na. Wala yun. It stinks. Nanimaho. Magkatawa ko sa mga palahubog, maghuno-hunan, magtago sa ilang gipang buha. Ay, buntag, Pastor Mike, I can smell the beer from this far away. Magpakaroon nyo, wala, nagpakaroon nyo, what, nag-inom. You can smell it on their breath. Hey, I got some advice for you. Ayaw pagato sa bisan asa karon New Year's di inaya limnon. Ayaw pagtugong ang tao mo dala sa limnon sulod sa imong balay. Amen! This is a Baptist church. Kini nga church, ang pastor dali mo tinong masulti, basta lang na ay moderation. Kung gamay ra imong mainom, okay naman, basta lang dili mahubog yun. That ain't what the Bible says. Kana way labot sa pulong sa Diyos nga gibasa nako. Kana nagikan sa kasing-kasing sa mga tao nga wala kabalo sa pulong sa Diyos. Ang Ginoo walay pasensya, walay love, walay lugar diya sa kinabuhi sa Kristohanon nga nag-inom. Bisang gamay lang. Okay naman gamay nga lingaw-lingaw. Hey, pwedeng gamay nga lingaw-lingaw wala alim nun. You know, nindo kayo among Christmas sa akong balay. Nalingaw yun me. Nindot kayo. Nalingaw ba kamo sa inyong Christmas? Okay na ba ang Pasko? Nindot, di ba? Sa tibok adlaw, sa akong balay.
We did not have one fight all day long on Christmas. You know why? Wala yalim nun. It's an amazing thing. Oy, pastor, mag-inom mi gamay kay kana lang among kalipay. Kung kana ang kalipay, nga naman kanunay mutumong sa pagkiglalis. Hello! Amen! Jesus wine is better. Mas lami, mas tamis kayo ang iyang lingaw-lingaw. We had so much fun at the youth retreat. Lingaw kayo ang youth retreat, di ba? Nalingaw mo? Nindog yun, di ba? Kian, nalingaw ka? Tizel, okay na ba? Kis pa laing, si Andrea, si Andrew. Nalingaw ba? Nindo, di ba? O walay, walay tao na hubog. Except for Flory, one time lang. I'm just saying, ang tanan bino nining kalibutana, ang tanan lingaw-lingaw nining kalibutana, mudugang og kaguo sa katapusan. Sa katapusan. Pero nakoy announcement para sa atong church karong buntag. Ang bino ni Jesus walay pagmahay. Wala. Walay tao sa akong balay, may hangover Friday sa buntag after Christmas. Walay tao mi bo. May mga, wala na hitabo. Wala tao nagbiya sa akong balay, nag-discretion dito sa rotunda. Wala. Matag holidays, matag Christmas ug New Year, na mga tao mamatay dito sa rotunda. Man, lingaw kaayo ang kalibutan. Makagahin ka, maka-spend ka sa imong tibok holiday dito sa hospital. Basin sa morgue. Lingaw gyud. I think I like Jesus wine better. Pagkadaghang sa tao nga nailhan nako, na nagmahay gayud sa ilang mga sala. You know anybody like that? Nakakaila sa maniyana? Na siya'y pait nga pagmahay sa iyong miagi? Na ba? Kapag naka? Nakoy daghang kaila sa maniyana, pero hangtod karon, wala pa ko nagkaila sa tao nga nagmahay sa pagsunod ni Jesus. Ang bino ni Jesus, walay pagmahay. Ang bino ni Jesus, walay pagmahay. Jesus wine is better. Mas lami ang yaha. Go ahead. Sulay ang bino, sulay ang lingaw-lingaw nining kalibutana. Sulay. Mas pilion nako ang bino ni Jesus. Hey young people, look at me now. Padayon na lang. Sulay ang kalibutan nga paagi sa pagpanguyab. Tamis sa sinugdanan, pait kayo sa katapusan. Nang tinuod, nagyod katamis. Wala ko nag-angko nga walay katamis nagyod. Hoy, sweet kaayo ang couple. Tinuod na ay katamis. Pero mas pilion na ako ang akong malipayong kaminyoon. Naminyo na mi 18 years na. Naghigugma ay hihapon. Are you listening? Ako mga anak, kanunay, ludon na mo ni Ma'am Ruth. Kaya nga naman, maghalok ka na mi. Lingaw yun! Oh, Pastor Mike, makagulaw na. Pero magbantay ka sa movie. Amen. You say, Pastor Mike, you shouldn't talk about that when you preach. Well, somebody needs to tell the kids that married love is fun. Ang kadaghanan sa bata sa tapitan, wala gayud nakakita sa malipayo nga kaminyoon, di nang kinikanan, naghigugma ay gihapon human sa 18 years. Bugnaw gayud ang gugma, ang bana dere, ang asawa dere. Di ba? Ang bata dali mukita sa gugma. Nga kay nga naman,
Nagsulay sila sa bino sa pagpanguyab. Are you listening to me? I'm just saying this morning, mas mayo paggayod ang bino ni Jesus. Kini nga kalibutan, walay mayong butang nga ikahatag nimo. Ang tanan nga magikan nining kalibutan, mudala og pagmahay og kaguol sa katapusan. So kini man ang pangutana alang kanimo. Unsa bang nagdani sa imong kasing-kasing karong buntag? Unsa bang nagdani sa imong kasing-kasing? Ako mosaad kanimo, bisan unsa man kana, ang bino ni Jesus mas mayo pa. The Bible says in Colossians chapter 3 verse 2, set your affection on things above. Set your affection, ipahimutang ang imong pagbati, ang gugma sa imong kasing-kasing sa mga butang sa itaas. Do you know what I want you to do today? I want you to make the decision that we sing about in I Am Resolved. Nagpili ko nga di na madani sa kabtangan siyuta kanang butanga nga mas taas pa, sundon ako kana. Mas piliun ako si Jesus lamang, kaysa tanang banding sa kalibutan. Mas piliun ako nga magpagihap sa gilagbasan nga mga kamot niya. Kay naglabaw siya sa tanan yuta nga maangkon sa tao. Mas piliun ako si Jesus lamang sa kinabuhi nako. Every head bowed, every eye closed, dukot na mga ulo, iyong mata.